Ingon diri kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan magalapas siya sa usa ka bahin ni ini, siya mahimong malinapason sa tanan ni ini. So, moingon siguro ang protestante, kami kapag laom, baarang-arang mi kay usaray among gilapas ang ikaupatra, ang Catholic Church tulo. Ang tulo mga kaigsuunan og isa parihas ra malinapason. Nga naman, ang napulo kasugod kung mao ni atong relasyon sa Dios ug sa tao, mga kaigsunan. Then, parehas bas kaminyoon. Ang kaminyoon na ay pamalaod. Usa ni ana imong lapason, guba ang inyong kaminyoon.